Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita tungod sa kadaghan nga naglaom nga og nagpangutana og kanus agyod makabaton og maayong serbisyo sa tubig ang katauhan sa Dakbayan sa Tanhay. Maong ang taga-water district ning syudad sa Tanhay ang nagpadayon karon sa ilang pagagama sa tinubdan nga utlanan sa tubig aron na ang katauhan maserbisyoan na sa tubig labi na sa mga kabarangayan nga nakasinati og kalbaryo sa kakulangon sa tubig. Maong si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salva padayon ang iyang gahin og nagpundo aron na makapanghatag siya og jetmatic pump sa kabarangayan aron makatabang sa iyang serbisyo sa ilabi na kini nga tubig. Naglaom karon si Councilor Tikboy Salva nga mamason nga mahuman na karong sunod tuig ang pag-construct sa serbisyo sa tubig nga proyekto sa taga-water district aron masulba gyud ang problema sa tubig tibuok ka Tanhay. Ania ang iyang pamahayag. At tinuod man kay mo man giingon si Monto Manager si Tibis nga mao na kay mo man ni manager sa Water District nanay gisudlan nila construction nga ning tubo dako kayo ning tubo nga gikuan nga ang ila ganing plano ani nga makabenepisyo ani ang pulo tugas ug ang proper Tanhay. Pero karon dako pa jud ang trabaho di jud na mandidali aron tuiga basig sunod tuig maabot na nato na ang tubig masulba na jud ang problema sa Tanay. Kini ang Atraka Balita 943. Siya Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong hinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.